Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw nga igpagpangandam. Nahuman na sad ang bulan sa Hulyo ug ani na sad kita sa bulan sa Agosto. Daon sa kapaspas ang panahon. Ang atong hilisgutan karong Agosto 1 giuluhan og ang Dios nagahingpit kanako sa matag maayo nga buhat. Ang atong teksto makita sa Hebrehanon 13:20-22. Karon hinaot nga ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus, atong dakong magbalantay sa mga karnero, pinaagi sa dugo sa dayon nga pakigsaad, magasangkap unta kaninyo sa tanang maayong butang aron kamo makatuman siyang kabubuton nga magabuhat diha kaninyo sa makapahimuot sa iyang pagtan-aw pinaagi kang Hesukristo kang kinsa maiya unta ang himaya nga hangtod sa kahanturan. Amen. Kapaglaom, ang reliyon ni Hesukristo adunay labing bugat nga kahulugan kaysa pag-istorya. Ang pagkamatarong ni Kristo nagalakip sa insakto nga mga lihok ug maayo nga mga binuhatan gikan sa ligdong dili hakog nga mga katuyuan. Si Kristo miari aron sa pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Nagasunod ba kita sa iyang mga lakang? Ang tanan nga nagakinhanglan sa ngalan ni Kristo angay nga kanunay magapangita alang sa masuod nga pagkaila uban kaniya. Aron nga sila makahimo sa paglakaw sa sama siyang paglakaw ug magabuhat sa mga buhat ni Kristo. Ang mga buhat nga atong ginabuhat o wala ginabuhat ang nagasulti sa dako nga gahom o kusog nga anaa sa atong mga kinabuhi o mga kapalaran. Ang Dios nagatawag kanato sa paglambo sa matag kahigayunan alang sa pagkamaposlanon nga igatanyag kanato. Ang pagpasagad sa pagbuhat niini maghatag og peligro sa atong espirituhanong pagtubo. Aduna kitay dako nga buluhaton. Ang mga katungdanan nga gibutang sa Ginoo diha sa atong dalanon nga angay nato pagabuhaton dili ingon nga usa ka walay pagbati. Kapoy nga buluhaton apan ingon nga usa ka serbisyo sa gugma. Dad-a diha sa imong buluhaton ang imong pinakamaayo nga mga kusog ug pagsabot sa uban. Ug imong makaplagan nga si Kristo anaa magauban niini. Ang iyang presensya maoy makapagaan sa buluhaton. Ug ang imong kasing-kasing mapuno sa kalipay. Ikaw magabuhat uban sa Dios ug uban sa pagkamaunungon, gugma ug pagkamatinud-anon. Angay kita nga magmatinud-anon nga mga Kristohanon, kinasing-kasing nga nagahimo sa buluhaton nga gikatugyan sa atong mga kamot. Kapag laom, ang matag usa kinsa nagapasiga sa iyang sulo gikan sa langitong altar, lig-on nga nagakupot sa iyang lampara. Dili siya magagamit sa yano nga kalayo alang sa iyang insensaryo apan sa balaan nga kalayo. Nagapadayon sa pagsiga pinaagi sa gahom sa Dios adlaw ug gabi. Sila kinsa nga nagalakaw sa mga lakang ni Hesus, kinsa nagatugyan sa ilang mga kaugalingon diha sa iyang pagiya ug sa iyang serbisyo, nagahupot sa bulawanon nga lana diha sa ilang mga sudlanan uban sa ilang mga lampara. Dili gayud sila mahimutang sa sitwasyon diin ang Dios wala naghatag sa ilang gikinahanglan. Ang lampara sa kinabuhi kanunay nga gipanindutan sa mga kamot nga nagapasiga niini. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa mga katungdanan nga imong gibutang kanamo nga angay namo nga pagabuhaton. Hatagi kami og kusog nga amo kining mahimo alang sa imong kahimayaan. Hingpita kami Ginoo sa imong gugma sa ngalan ni Hesus. Amen.